Hello guys. Dali, taliksik. Ari agi shortcut mi aron dali ra. Dali ra kuan. Ako yatod siya guys para makikita mo gasa ilang eskwelahan. Doon ra mo. Doon kay ilang eskwelahan guys. Shortcut ni kay. School Nandre, hello. Hapit na mo tubo iyang buhok o wala na sa gipuno. Ato kay gipuno siya. Karon wala na. Pindot kay buhok si Andre o. Mao na siya mapremihan ako siya upaw kay ang iyang puno banggod. Kanang murag ganang dagko kay ba. Nya karon wala na kay sigyan na kog kanang ligo kung kas bayabas. Kanang bayabas ba mulaga kog bayabas. Mo na ako akong ibuhaton. Ha? Oh. Hindi siya ma-drop ba? Kaya sayang, mabalik na po na Tanawa ha? Ang maestra ni Ark nangita. Kato si Mistian, katong nangita siya ni Ark kay ngano. Kanang wala, dili kuno maka-eskwela si Ark dito sa Lupis kung walay kuan. Walay pananghid sa maestra. Kailangan na adyoy pananghid sa maestra. Suko, nangita sa ang maestra ni Ark kay nangita ni Ark. Ari diri Andre. School na sa Andre guys. Ari agi na lang oh. Kay layo na kay na dito tuyokon. Ato siya mo tuyok dito. Layo na ari na lang diri sa babaw. Halo, wala lagi may. Wala may klase? Kahapon, wala klase. Kahapon. Wala. May klase mali. Guys, nagtanawag guys. Ang ilang room, sirado. Oh, sirado ilang room. Nangaan pa man ang ma'am. Nangaon pa siguro no. Unsa ta rasa ron? Dai, unsa rasa? Alaon na, wala lagi diri. Murag way klase no. Way klase. Hello, ma'am. Way klase diri. Way klase. Nasugan? Walay maestra ni, nasugan. Way klase sila. Uli na lang ta. Uli na lang ni. Guys, ganihan nakuan jud ko sa maestra kay ngano nangita gyud ni Ark. Nangita siyang Ark kay kuan. Sus may pagitagaan ko tug namin berda. La ibon ang imuhang ang bata bun gi ato lang ni tawagan si ibon ang nangita lagi sa maestra nangita lagi sa bata nangita sa bata ali palit sa ta diri day wa man sila klase palit sa mi diri.
Diyos, Diyos. Bilang PCB. Diyos. Andre ay. Kagay ni. Kaon ni kani. Pipino man ni. Kaon siya ni Pipino. Makan, magwana. Mukhang kana. Sige. Kaon siya Pipino si Andre. Ambing 5. Kaon na lang deko ani. Dara. Uy, ni kaon naman ni siya kanon daan. Wa sila klase ti. Wa sila klase. Dilakaw ni ilang maestra nang. Ha? Ah. Naibog ba ko ato?